akong kaon. Ayaw lagi kay. Makasapan ta. Di kita taga diri. Handog man ka nga. Ug kang ano naman ani mo, imi ka may tag-iya na ani hubal yung adto. May man ka ta. Mahal kita pero lami jud ka to. Lami kayo eh. Lami kayo rin eh. Ito sulod ko nga to kuno. Ang tanong na. Antay kap. Lami kayo pre. Dito to kanil plano niya. Mo ni? Luwi. Kaluwi mo. Awa. Dali dia. Usang ka gaya sa nimo eh. Sa man ka nga. Sige dali wa ko ilisan ni. Usam sa ka nga pitin mong langayan na nga. Kibaw ka nga mangagad ko nga turon sa akong uyab ron. Ya kuyo kaya pitin gaya nimo. Sugod ka mga agad kanya inanira akong purma nag-short ako. Ikaw pati isputingan nimo. Oh, lain sige kay magpapurma niya ako ay mag-short nga ako may mangagad. Ikaw kuyog ra man ka. Oh, ikaw man yung mga agad. Ka ba basinas kay plano sa akong uyab. Hindi wala pre. Ang ako ba nga mas main tanga isputing taduha ba kay ko ang inahanda eh. Kagid mo pagkagusinang ko ba? Ngisi. Ayo. Ayo. Oh, may tao pre. Ayo. Kung may tao pre. Sapit ang usab. Ayo. Ayo. Kinsa meron? Abyaal sa kunya kung bambo di house eh. Uy! Unsay ato ninyo dong? Uy! Noy, mayo buntag dia. May buntag sa ninyo daw. May kinasuroy mo daw unsa may atong Mayong buntag dia. Ninyo. Noy. oh, may sad. Kuan lagi na kaning sa to pre. Pagagad ka. Aw. Ngari mi ni ba kay may plano ming mangagad si mong anak nga si Inday Mercedes. Aw! Ikaw ditong giingon sa kong anak di ay nga mamisita nga dang pangagad. Oo. Nya, asa niyo yung duha ang wa pa matuli? Kay angkon pre. Ako. Siya natuli na. Ikaw di ay mo'y natuli na. Oo. Nya, siya mo'y tisot. Tuloy sa siro ka pre. Sige. Wata lang. Asa maron si Inday Mercedes, Noy? Tuwa lagi sa balay dong. Nya. Ikaw, wata lang sa ko ninyo dire kay ako sa nga tuon sa muang balay kay Aw. Sige. nagtrabaho pa man ko to siya nalaba pa man akong gisugo ba. Sige niya. Sige dong ha. Wata lang sa kunyo dire ha. Sige dong ha. Dire lang sa mo kay ako sa ngadto na akong anak. Sige. Sige, Noy. Sige. Ya, buwan ora. Sam. Papoy. Si mura mo ilan to si magpamagot. Paitan ni mo ugang ngono mo. Ano pa ni ko dami? Ari ka, bro. Ari ko pre. Ori di anak likod na. Huwat sa tao kay hagi apas pa man. Makita karon unsa nakaanyag si Inday Mercedes. Sad man ni. Gugmahan ni mo pre kalayo sa milakaw pre. Ari gini mo ni pita diri nga plus kami nga wala ba. Ika ko no mahi gugma ko no. Gugmang nag-uros-uros guni. Sabi ka nga kining payaga pre. Doon ako yung mga daghang memories din nga di malimtan ba. Sa mga memories na nagagad eh. Kini payaga mo ni abutanan na mo ni Inday Mercedes. Ani mi pirmi mag-charger. Sa charger ba? Ay sus ni mo ka di na update ni. Kanang charger mo na usoron char badang jerjer. Charger. Gutom ra ko pre da. Gutom. Wala kay pamahaw di inuunsan man taong ka oy. Ay, sa pagkaon dali man ka. Wa gid ko kailis pagkaon na ba? Oy, dong. Dai saging dong. Pangaon sa mo ani? Dong. Wa kita Ay. ang laing mahimo dong. Maor man ni akong lungag. Timo sa mo ani dong kay si Inday. Wa man dito sa di labhan
Niya basin og gikuyog to siyang inahan, nanikop. Wa magid misudan. Sige na nya. Ya ako sa nga pason ya. Kamo ni maniho ana ha. Sige na. Salamat kay nimo ha nga. Okay, sige dong. Biyaan sa tamo diha. Sige na. Pili ko tuman ko, pre. Kapag lagi. Kakaon ta. Huwag ka kay pamakaw. Ay, buwan ko. Sam. Ano yun yung bukid? Sige na kinaiya rin. Imong ugang ano no? May maghot lang usahay. Dami pa na. Masabi. Lami unta kay guwang kay saging. Problema lang wa masagi parisan ni oy. Ang kayo. Ito pagka-demanding sa nimo magkikitagaan ta rig kuan pa tambas ka gutom. Unsa ba kay? Si mo kumpitag pares, hindi mo talaga dire. Ingum nang ugangan tanawa ko naglagnay mo. Ginamos ko sa asin ba? Labot sa mo tadiha nun. Wala sa mo tadiha. Paano tani saging ko? Ugangan nimo di ka kakop sa tao. Happy na ng panahon. Labot di. Ano mailhan kinaiya nila ko. Tanaw to di ko sa ilang kuan diri. Bahala ka di. Sa ako kaor ko dire. Ah, ngay na ni puyo. Hoy. Saan yung ibuhat dia? Takal ka ko labot ron. Ay saba diha kay mangita tag parat-parat. Ay diga diri ra bitug gihapon ka unsan mo taong ko oy. Kani super mahurot mo daghan naghurot na to saging pati tabanga. Alak di ay. Sa maron bawa. Lah. What is that? Lah. Talaba man ni. Talaba ni nga ginamos. Lumi kayo. Pre. Saman. Batik ni kinaiya ni imong ugang ano? Nga kayo basti nga. Huwag ka masikyo ang tawana. Hatag na sa saging niya. Nadi na may kayo dito nga. Paris ani. Paris na din. Lami kayo eh. Akong mitulawan. Ang saman to? Rin akong saging. Doon to. Talaba. Ay basi nalimot na to. Wato nalimot to nga de Paris siya. Akong kaon. Ayaw lagi kay. Makasapan ta. Di mo tataka dire. Handok man ka nga. Ugang ano naman ani mo? Imi ka may tag-iya na niya. Muhulo ni mga ado. May magkata. Mahal kita pero lami yun ka to. Lami kayo eh. Lami kayo rin eh. Ito sulod ko na nga to ko no. Tanong na. Antay kap. Lami kayo pre. Dito to kanil. Tanong niya. Mau ni? Kaluwi. Kaluwi mo. Awa. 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 Tanawa. Ba't yung hindi butas mo? Huwag nga na po. Ano niya? May ala. Inaalan ta ka nga. So ano ko ha? Ano mo? Ano? Pre. Ha? Naagit tayo masuwa. Oh, grabe yummy kay Free. Ano ni? Dami ani ko na. Bati yun yung batasan akong ugangan. Huwag yun yung agdan yung ginamos na talaba. Tagami ay. Lami kay pre. Nagilo-yilo. Dami ayo. Dami yummy. May na pagkapamisita ada kay complete package. Dong. Okay ra man na dong. Ah, Ay! Sus, saon. Okay na, Nay. Oy nga. Wa ko gyud to akong anak. Kapaabot ra man ka ko dong. aw, kita bang maghapon ay pabuto na namo. Na may saging kaon na. Sino ka na sa mga ayo sa saging dong? Saan lang kuyaban ako sad nga si maglaglag kay bawo siyang sabot mi nga. Oh no. Mamisita ra si pug naglag wa bakit ng taglain. Karagana sa nang Pasing! Pasing! Nagkakita ka tong Tupperware nga puha, Pasing! Oh no! Asak ng butang Pasing. Panitan. Tanong na oy. Pasing! Kita naman siya nga na. Asa matulim ng butang akong Tupperware nga puha, Pasing!
Pasig! Perbiga ning asawaha. Siyar man tay tigbutang ato asa na to. Importante ito na ko. Uy. Naara man na diha di. Ay. Oy, dong. Ay, Siya na kay mo dong ha kay. Sus, naara man din ako ang tupperware nga maor bagini ako ang luwaanan dong. Luaanan dong? What? Luaanan dong? No, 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 no.